usab ng mga kalihukan ang gitagad ni Gobernador Ruel Ragay digamo nining manang labay nga simana pinasubay gyapon siya padayon nga pagdumala sa rendas pangagamahanan sa kagamanan provincial sa Negros Oriental. Kini mo yunod sa rin usab nga ugna sa Provincial Report Oktubre 11, 2014. Magpadayon na kagamanan provinsyal nga mutumol sa kamot sa pagkalayon tali sa mga kalungsuran o dakbayan alang sa pagpaymutan og mga proyekto nga mo'y gikinahanglan sa mga katawhan. Usa na niini ang mga kalambuan mao ang ipaymutan sa kagamanan provinsyal nga road improvement project sa barangay Mabunga sa Dakbayan sa Giulngan. Mukabat sa 300,000 pesos ang pundo nga gigahin sa kagamanan provinsyal alang sa mga proyekto nga dugay na usab nga gihangyo sa mga katawhan sa maong dapit. Subay niini gipanaad ni Gobernador Digamo nga dili mohunong ang kagamanan provinsyal pagtagad sa mga pahinanglan sa mga katawhan dinhi sa lalawigan. Kinitungod kay ang giangkon nga bisan pa sa kadako sa pundo alang sa nagkaniyang proyekto dinhi sa lalawigan, padayon usab nagkadako ang mga panginhanglan sa mga katawhan. Kini mo'y kinahanglan nga mahatagan kanunay og pagtagad aron maibsan ang kadako sa mga panginhanglan nga kinahanglan usab nga mapun-an sa kagamanan. Kini masimuon pa nga kusganon sa kagamanan provinsyal, ilabi nining higayuna nga gaatubang og dakong hagit ang kagamanan provinsyal. Dakong hagit alang sa tinuuray nga pagkabot sa kalinaw kalambuan nga hinahinay nang nakita ang danag sa mga katawhan dinhi sa lalawigan. Kinahanglan mato ni Gobernador Digamo nga tinuuray nga makuha ang pagsalig sa mga katawhan tungod kay nagtuo siya nga maugayod kini ang tinubdan alang sa pagkabot niini nga katuyuan. Subay niini padayon nga maningkamot ang kagamanan provincial pagdala og mga kalambuan sa mga kabaranggayan ilabi na gayud sa mga lagyong dapit ning lalawigan. Malay ko pasalamat gyud sa inyong pagduyog sa dako kayo inaugural sa road concreting sa tiil nga 150 meters sa Mabunga murag taas-taas ni apan okay ra kay nagpabili manigon. Dako kayo pasidungog kung pagbawat nini mang gihimong proyekto namo dinhi sa Mabunga. Kay taas kay panahon na gyud nga dili man gid kalimod no ako murag 20 na ko katuwa ikapin sa Mabunga. So last time nako nakita nako nga kini napita permanente kini problema ini napita. So nakita ni Gobernador Digamo nga bay tayo nga niari sa dre ng hatag sa mga notebox o mga raincoat. Nagkikistorya sa nako nga kato dito napita problema man na usa may lumayo. Botong niyan sa nga kami og request mo ila kay ato na action. Ug doon to ganito. Atong inaugurahan ang inyong proyekto. Dili ni akong proyekto, dili ni among lilan nga proyekto, kung dili inyo ning proyekto. Kay kamo man ang gilan namo nga mga agalon. Mga katawhan sa Mabunga para ninyo. So kikilon ko na, dili ni among proyekto, instrumento rami. Inyo ning proyekto. Manghinaot ko nga inyo ning amumahon ang maong proyekto kay kabalo ko nga inyo ning ginagamit kada adlaw. So ato ning amumahan, unya dili naman ta muhunong dinhing dapita. Dakong kalipay ang gipadayag ni Gobernador Digamo subay sa dali nga pagtubo sa kinamanghuran nga pasilidad sa mga community primary hospital nga gimugna sa kagamanan provinsyal. Kini mo ang gitukod nga Dawis Community Primary Hospital sa Barangay Dawis sa Dakbayan sa Bayawan nga mo'y ikapito nga namugna sa kagamanan provinsyal. Gisaulog baguhay lang ay kaduhang anibersaryo sa katukuran sa mga balay-tambalanan nga nahimong sentro sa mukabat sa 12 ka mga catchment barangays sa Dakbayan sa Bayawan, lungsod sa Mabinay ug Dakbayan sa Bais. Subay nini, ubay-ubay nga mga kalihukan ang gipahigayon atol sa mga kasaulugan sa katukuran sa mga balay-tambalanan, partikular na gayud ang medical, surgical, dental mission. Sama sa ubang mga kalihukan sa medical mission, libuan ka mga katawhan ang mitubag og nakapailalong sa mga libreng serbisyo nga gidala sa kagamanan provinsyal alang sa mga dapit.
Anaagyapon ang libreng check-up ug tambal, ang pagpanuli sa mga kabataan, libreng operasyon, adunay pagpanghatag og antiyoos, pagpanaod og ariyos, adunay alot, masahe ug uban pang mga nagkadaiyang serbisyo. Kini gihimo nga makanunayon nga unod sa matag anibersaryo sa mga balay tambalanan sa Kagamanan Provincial, isip mo'y gasa ngadto sa mga katawhan nga nahimutan sa mga catchment area sa mga tambalanan. Baruganan ni Gobernador Digamo, kinigyulagway nga gasa tungod ka ang ilang gihatag nga suporta sa mga pasilidad mo hinungdan nga mitubo ug milambo ang mga balay tambalanan nga dumala sa Kagamanan Provincial. Subay nini padayon nga gipadayag ni Gobernador Digamo ay ang dakong kalipay ug pasalamat sa tanan nga mga kadakuan sa balay tambalanan sa Kagamanan Provincial. Lakip nini ang mga lokal nga kagamanan, mga kabaranggayan ug ang mismong mga katawhan nga miabag aron mamahimong lig-on ug malungtaron ang mga serbisyo sa balay tambalanan. Kini sa sayupa, daan ang giulagway ni Gobernador Digamo nga daw sama sa iyang mga anak ang mga balay tambalanan, din malipayon siyang magsudong sa pagtubo o paglambo nini. Kini ilabi na sa iyang nadawat nga kasayuran nga ang Dawis Community Primary Hospital ngo'y nakatala og pinakadaghan nga kliyente sa tanan nga mga community hospital sa lalawigan. Subay na gipasalig ni Gobernador Digamo nga dili siya mohunong pagpangita og mga pamaagi aron mas mapalig-on pa ang mga serbisyo sa maong balay tambalanan. Nag-una sa mga prioridad sa Kagamanan Provincial mao ang mga programa sa serbisyo sa mayong panlawas, ilalom siyang giduso nga sa probinsya magdigamo ta. So focus ninyo na o nga mangunaw ka po ito mga kining mga tabang sa gobyerno, paring mga servisyo sa gobyerno, ginawa naman ang mapawus na ninyo, ito kami, nakatuon na gobyerno na natamo mga aramong mga agalon. Ang katauhan, maro among mga agalon, na kami mga opisyal, magservisyo namin ninyo. Para salamat, umayon ito. Samtang katulusab sa mga kaliukan, formal nga gitunol ni Gobernador Digamo ang usa ka motorsiklo aron mamahimong magamit nga kaymanan sa balay tambalanan. Kini may kalakip sa lakang ni Gobernador Digamo nga matagan og katubagan ang mga pahinanglan sa balay tambalanan. Lakip nini nga lakang ang pagpalit og usa ka ambulansya alang sa Dawis Community Primary Hospital nga usa gayud sa labaw nga gikinahanglan sa balay tambalanan. Lain nga minundanon nga kalihukan atol sa mga kasawulugan mo ang formal usab nga pag-inaugurar ni Gobernador Digamo sa gimugna nga BEMO facility alang sa Dawis Community Primary Hospital sa Dakbayan sa Bayawan. Ang hilisgutan sa kalinaw kinahanglan nga dili lamang tugion o ginumduman matag higayon nga sa ulugon ang Peace Consciousness Month o ang mga kalihukan nga susama niini. Kundili kinahanglan nga ibutang kini sa matag kasing-kasing o gunahuna sa mga katawhan matag segundo, matag minuto ug oras ug sa tanan nga higayon. Sa ingon niini nga pamaagi, sigurado gayud nga makabot ang dugay na kayong gipangandoy nga tinuray nga kalinaw ug kalambuan dinhi sa lalawigan. Usa ka undanon nga mensahe ni Gobernador Digamo nga gipadayag pinaagi ni Provincial Administrator Attorney Richard Inoho at tubangan sa mga kahuwan ng opisyal sa kagamahanan o pribadong kaugpungan. Formal nga gitapos mag-uailan ang pag-obserba sa National Peace Consciousness Month dinhi sa lalawigan pinaagi sa usa ka hamubo nga programa. Subay niini gipaabot ni Gobernador Digamo pinaagi ni Attorney Inoho ang iyang dakong pasalamat sa tanan nga sektor nga nagtambayayong alang sa pagduso sa hilisgutan sa kalinaw ug kalambuan dinhi sa lalawigan. Barugana ni Gobernador Digamo ang pagkambot sa tinuray nga kalinaw dili kini obligasyon lamang sa kagamhanan kundi sa tanan tungod kay ang matag-usa adunay dakong papel nga gihuptan. Subay niini
Padayon nga kusganon nga awag ang gipadayag ni Gobernador Digamo ngadto sa tanan nga mga sektor sa katilingban. Kini mo ang mas lig-on ug halapad nga panagtambayayon tungod kay mas dagkong hagit ang giatubang sa kagamahanan sa kasamtangan. Kini human na deklarar ang lalawigan sa Negros Oriental isip conflicts manageable ug development ready nga dili lamang kinahanglan nga lantawon kun dili angayan nga panalipdan og himuong malungtaron. Dako ang pagtuo ni Gobernador Digamo nga dako pa kaayo ang panginahanglan alang sa pagtugkad gayod sa kinauyukan nga hinungdan nganong dili pa gayud makabot ang ipangandoy nga kalinaw ug kalambuan. O kini mo'y padayon nga abagahon sa kagamanan probinsyal, kauban usab sa nagkadiyang ahensya sa kagamanan ug sektor sa katilingban. The work to attain peace should not end today. It's a continuing process. We have to work for it every day. Peace is something that we all want to have, but which we cannot have on our own and by ourselves. Peace is something that we have to work for. Now, we usually think of peace as something which is the absence of war. But peace is more than the absence of war. Kanunay gyud abri si Gobernador Digamo alang sa mga kalihukan nga nagtumong pagpalig-on sa espirituhanon nga aspeto siyang pagkatao o siyang pamunuan sa kagamanan probinsyal sa Negros Oriental. Kanunay gayud gahinan og panahon bisan pa sa kahagipot siyang mga schedules ang mga kalihukan sa nagkanang kasimbahanan dinhi sa lalawigan. Baguhay lang usa si Gobernador Digamo sa gatusan ka mga dumudoong nga misalmot sa pinakaunang anibersaryo sa usa ka kalihukan nga gitawag og Dumaguete Dawn Watch. Kini ang usa ka kalihukan lambigit sa usa ka morning prayer nga nagtumong alang sa pagpaabot ngadto sa labaw nga makagagahom sa gihimo nga pagmakaobsanon, panaghiusa, pag-ampo, pagbasol sa mga kasalanan uban sa panghinaot nga kini madunggan sa anaa sa kahitasan. Subay nini, gipaabot ni Gobernador Digamo ang iyang dakong pasalamat ngadto sa mga nagduso nini tungod kay kini iyang gila nga usa kaayo ka mahinungdanon nga kalihukan. Kinilabi na nining panahon na nagatubang ang tibuok kalibutan sa nagkadiyang hagit nga dala sa modernong teknolohiya, daotan nga bisyo ug labaw sa tanan sa nagkadiyang klase sa katalagman. Mato ni Gobernador Digamo, dako kaayo ang iyang pagtuo nga anaas og pinaagi sa pag-ampo, magkahiusa ang tanan ilabi na ang pagsagubang sa nagkaniyang hilisgutan. Sama sa maong kalihukan, mato ni Gobernador Digamo, nagkatapok ang mga tinugyanan sa nagkaniyang mga simbahan alang sa usa ka katuyuan. Subay niini kanon naghimo nga abri sa kagamanan probinsyal ang panagtambayayong tali sa nagkanang sektor ilabi na gayud sa sektor sa simbahan. Kini nga lakang ang gihimo ni Gobernador Digamo sa walay pagpili og partikular nga denominasyon sa simbahan tungod kay alang kaniya ang pag-ampo universal. Nagpadayon ang mga lakang sa kagamanan probinsyal alang sa kusganon nga pagpailuna og mga programa, proyekto ug mga kalihukan batok sa nagkanyang klase sa katalagman. Kini nga mga lakang sa kagamanan probinsyal ang lambigit kanunay ang mga nagkadayang ahensya sa kagamanan ug sektor sa katilingban nga ilalom sa landong sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council kon PDRIMC. Pinakaulahi nga lakang nini mao ang pag-review ug pag-formulate sa 5-year Disaster Risk Reduction and Management Plan. Katuyuan ni Gobernador Digamo nga malambigit ang nagkadayang sektor aron na mahimo usab nga hiniusa ang mga lakang kalabot sa Disaster Risk Reduction and Management dinhi sa lalawigan.
Nakita ni Gobernador Digamo ang panginahanglan alang sa pag-update sa PDRM plan aron mamahimo kini nga responsive sa mga hagit nga dala sa dautan nga epekto sa climate change o global warming. Gimando ni Gobernador Digamo nga kinahanglan ang bag-ong plano ang motubagayon sa mga panginahanglan parehong kalabot sa natural o human-induced disasters. Mato ni Gobernador Digamo, adunay mga ubay-ubay nga mga teknolohiya nga kinahanglan nga mapahimutang na dayon sa 5-year plan aron mamahimong basihan alang sa paggamit sa Disaster Risk Reduction and Management Fund sa kagamanang probinsyal. Baguhay lang, gisanom na sa mga sakop sa PDRM Council ang mukabat sa 88 milyones pesos nga PDRM Fund nga mao ang 5% sa kinatibuk-an nga projected annual income sa lalawigan sa Negros Oriental sa tuig 2015. Subay ni ini makanunayon nga pasalamat ang gipaabot ni Gobernador Digamo ngadto sa tanan nga sakop sa PDRM Council, kalungsuran ug dakbayan ug sa ubang mga sektor nga miabag sa kagamanang probinsyal alang niini nga katuyuan. Dako usab kayo ang kalipay ni Gobernador Digamo sayang nakita nga misaka na usab ang level of awareness sa mga katawhan pagtubag sa nagkadayang alarma nga mahitabo dinhi sa lalawigan. That's why doon natin presentation ang sa responsibility sa local executive. Boss, nalimot tayo po, boss, that we have invited representatives of government agencies. Gipangunahan ni Gobernador Digamo ang libuan ka mga katawhan nga mipadayag sa ilang pahasubo ug kasubo subay sa pagpanaw na ngadto sa laing kalibutan ni kanhi Bayawan City Mayor Herman Jerry Saranya. Duyog sa bagang hutong sa mga katawhan, gitambugan ni Gobernador Digamo ang mga kalihukan alang sa paghatod na sa kapahulayan nga dayon sa nipanaw nga kanhi amahan sa dakbayan sa Bayawan. Si kanhi Mayor Saranya ang kalit nga mitaliwan subay sa daghan nga komplikasyon ug niadtong adlaw nga Domingo gihatod na siyang dugnanan sa dakbayan sa Bayawan. Subay niini gipaabot ni Gobernador Digamo iyang pahasubo ngadto sa mga sakop sa pamilya ni Mayor Saranya ug ngadto usab sa mga katawhan sa dakbayan sa Bayawan kinsa nawad-an og usa ka maayong lider. Gihulagway ni Gobernador Digamo si kanhi Mayor Saranya nga dako nga kawalan sa dakbayan sa Bayawan nga diin sa iyang panahon isip mayor na kaangkon og daghan nga kalampusan ug kalambuan. Kini mato ni Gobernador Digamo mo'y konkreto nga ligasiya nga mo'y gibilin sa nipanaw nga mayor ug mo'y kanunay mahinumduman sa mga katawhan sa dakbayan sa Bayawan. Subay niini nang hinaot si Gobernador Digamo nga mapadayon ang mga mayong programa nga nasugdan sa nipanaw nga mayor. Nanawagan usab ang pamuno lalawigan alang sa mga katawhan sa dakbayan sa Bayawan nga maghiusa ug suportahan ang mga namunuan aron dili masayang ang mga gihimong paningkamot sa kanhin namunuan. Principle, integrity, and not only contemplate with the best and the finest of Bayawan City. Si Mayor Jerry, dili naman ko sa public servant. Aside from being a mechanical engineer by profession like me, but siya sa katao na matawag nito ang transformator and even a human engineer. Ang iyang leadership is a combination of character and substance. Adunay kalingan, gunon ang pagsukisto. He is a leader that should be followed, working in emulation. Ikan siya po na busy mayor o pagkamayor. Iyan ipakita ng nanay ng pagkalakad. He is a man guided by a principle, service above self. Dili na po ikaligay mga pagkasunod ng dito sa Bayawan. Na kami ni Mayor Jerry sa kanya dili magkapartido sa kanyang eleksyon. Pero sa pinahan, ang aming mga programa
Magpadayon ang direksyon sa kagamanan provincial pagdala sa mga batakan nga serbisyo sa mayong palawas, paduol gayod sa mga katawhan dinhi sa lalawigan. Kini nga lakang ang pinagi sa matag karon og unya nga medical, dental, surgical ug lakip na gani animal welfare mission sa nagkadayang dapit dinhi sa lalawigan. Baguhay lang, laing hugna na usab sa mong kalihukan ang gipahigayon sa barangay Trinidad sa Dakbayan sa Gihulngan nga gipaluyahan usab sa nagkadayang ahensya sa kagamanan. Sama sa gilauman, ubay-ubay nga mga libreng serbisyo ang gidala sa kagabahanan provincial alang sa mga katawan sa barangay Trinidad ug silingan nga mga kabaranggayan. Lakip nini ang makanunayon nga libreng check-up og medisina, ibot og tango, tuli, ang nahimo ng unod nga libreng alot, masahe, pagpangopera ug lakip na ang serbisyo alang sa mga kahayupan. Kining tanan ang mato ni Gobernador Digamo ang magpadayon gayod ug masimuon nga halapad ug kusganon aron mapaabot ngadto sa mga katawhan ang nagkadayang serbisyo nga ilang gikinahanglan. Mato ni Gobernador Digamo, dako kayo ang iyang pagtuo nga naa sa kahimsog sa panlawas sa mga katawhan nanukad ang tanan. Busa kini hinungdan nga nag-una gayod sa mga prioridad sa kagamanan provincial ang alang sa serbisyo sa mayong panlawas, ilalom siyang giduso nga sa probinsya magdigamo ta. Samtang sama sa nahimo ng direksyon sa kagamanan provincial ang medical mission nahimo na usab nga luna alang sa pagpalambo sa panginabuhian sa mga katawhan. Kini pinaagi sa pagdala usab sa mga libreng serbisyo alang sa kahayupan nga gidumala sa provincial nga buhatan sa veterinaryo. Na ang libreng serbisyo alang sa pagpangpurga, pagpamakuna, paghatag og bitamina, paghatag og mga similya sa pagkaon ug labaw sa tanan ng artificial insemination. Kini kusganon nga giduso ni Gobernador Digamo aron mamahimong paspas ang pagpasanay sa mga kahayupan aron mamahimong dugang nga tinubdan sa ilang kinitaan. Sa iyo si ang pamunuan migahin ang kagamanan provincial o mukabat sa 500,000 pesos alang sa pagpasanay og mga bisayang klase sa hayupan. O guman sa pipila ka katuigan, namo nga gilayon ang mga lakang ni Gobernador Digamo, dinubay-ubay na sa mga similya sa bisayang hayop ang gipang-apod-apod na sa nagkinandapit sa lalawigan. Nadasig kayo si Gobernador Digamo nga miduso sa pagpamuhi og bisayang klase sa hayupan tungod kay gadala kini og mga kaayuhan. Una niini mas maayo sa panlawas sa tao ang mga bisaya nga hayop ug mas taas kini og presyo kung itandi sa mga hybrid nga klase sa hayupan. Magpadayon ang kagamanan provincial nga motunol sa kamot sa pagigalayon tali sa mga kalungsuran ng dakbayan alang sa pagpahimutang ug mga proyekto nga mao gikinahanglan sa mga katawhan dinhi sa lalawigan. Baguhay lang kini nga direksyon ang subling na pamatud-an pinaagi sa natapos nga proyekto sa gipahimutang nga improvement sa nailan ng Kalumba, Araco, Bulongaita Streets sa Barangay Poblasyon sa lungsod sa Tayasan. Mukabat sa 1 ka milyon ang kinatibukan nga pundo nga gigahin sa kagamanan provincial alang sa mga proyekto sa dalan. Gipangunahan ni Gobernador Digamo ang ipahigayon nga inaugurasyon sa maong proyekto din dakong pasalamat ang ipaabot sa mga katawhan sa lungsod sa Tayasan ngadto sa kagamanan provincial. Matod ni Gobernador Digamo, kini pasiuna lamang tungod kay dugang nga mga proyekto ang ipahiluna sa kagamanan provincial alang sa lungsod sa Tayasan. Kini daling gitagad sa kagamanan provincial, subay sa kadako sa panginahanglanon alang sa pag-ayo sa mga pasilidad sa dalan. Matod ni Gobernador Digamo, nadasig kayo siya nga galantaw sa mga gihimong paningkamot sa dagkuan sa lungsod sa Tayasan pagpalambo sa ilang lokalidad. Kini mo'y mga positibong resulta kung maghiusa ang tanan nga level sa pangagamhanan tungod kay pareho man ang tumong nining tanan ang paghatod gayod sa pinakamaayong serbisyo ngadto sa mga katawhan. Kini matod ni Gobernador Digamo magpadayon tungod kay sama siyang kanunay nga pamahayag ang mga proyekto sa kagamanan provincial mo'y iyang kutay ngadto sa mga katawhan. Kini matod ni Gobernador Digamo, gikinahanglan aron mawagtang ang gawang nga daw mo'y nahimong makanunayon nga babag tali sa duha ka habig.
Kini mo'y usa ka gitumbok ni Gobernador Digamo nga hinungdan nganong dili padayon makabot ang gipangandoy nga kalinaw ug kalambuan dinhi sa lalawigan. Matud ni Gobernador Digamo, daghan og dagko ang makabot nga mga kalambuan kun ang mga proyekto sa kagamahanan paluyuhan gayud sa mga katawhan. Samtang alang sa inyong mga sugyot o reklamo ipadangat kini ninyo sa cellphone number 0921-207-5236 sa Smart o 0905-606-6660 sa Globe. Mukadto naglangkob sa lain usab nga edisyon sa Provincial Report Oktubre 11, tuig 2014. Hanto sa sunod semana alang sa itong padayon nga panaguban anong pagkatod sa mga menungdanon nga kasayuran sa mga programa, kalambuan, kalihukan ug uban pang kahimuan sa lalawigan sa Negros Oriental. Uban kang Jing Villaflores ug Lingling Militon, kini gyapon ang inyong boss nga higala, Adrian Sibilio. Daghang salamat. Mabigamuta.